Hi guys, may to na sa tanan no. Karon natay aluto no. Este ako mama day magluto siguro ko magtabang assist ra ba. So among sudanon ko paniud to kining gitawag nga ubod sa kawayan no. So kay ginataan man kinahanglan na mo magkagod no. So ako'y nagkagod. So wa ko kabantay nga na day tapay-tapay sila sa kong kaguran. Sa mga wala nagkaila mao niyang gitawag na mo nga kaguran. No? So mao niya mong gamiton kung magkagod og lubi. So kaya nga akong mama nagpaambot man ako nga mahuman ako. So ako sa nitiwason akong pagagod so paspasan ko ni. Kaya nahuman naman kong kagod. So ang next na tubahaton is mag-andam ta og lamas no. So mo ni ang gitawag na mo nga ubod sa kawayan no. Ya karon pinakauna na akong lamas akong kuhaon. Ang kuha ko og kining ginatawag na mo diri nga kalabo. Siguro kailan mo siguro mo ani kalabo ang uban pwede sa itambal pud sa ubo no. So diri sa amo ang probinsya sa Camiguin kung magluto mo og ginataan mo gamit di mo og ginatawag na mo ani nga kalabo. So kini nga tanaw naara ni diri sa amo ang likod sa among balay no. So dali ra kayo ni makuha na mo nga lamas. So kay iandam na nato ang mga lamas, simple ra kayo ning mga lamas nato kinirang ahos na tayluya o kining sibuyas nga dahonan. Pasensya na kayo mo sa inyong dungog sa background no kay padungog gid ninyo ni saba kay ang gangis. Sagdin lang ninyo ang gangis. So ako nang giandam ning tanan akong lamas no nga gamiton sa akong mga pagluto. Ug karon humana gyud so ato na ni ihatod ang mga lamas no. So gikumutan na ni mama ang gata. So ato na lang nilang tawo no kung gyud sa pagluto ni mama. Siyempre una gyud ang gata no. So kahoy rang gamit na mo sa mo ang pagluto no. So pasensya na kay mo sa mo ang simple ra kay nga abuhan. So ora ni among abuhan diri sa probinsya. Kini nyo makita mo ni ang dabo nga kawayan no. So gibutang din ang lamas. Naamon tayo sobra nga sinugba nga isda atoan ang isubak no dabo nga kawayan. So kay samtang nagluto akong mama nagluto pud siya og snacks no. So baligya na dili na siya libre no baligya na. Pagbukal na sa gata aya din gibutang ni mama ang dabo nga kawayan no. So dayon gitakloban. So paabot na lang og mabukal usab. Since kay naluto naman, naghukad na si mama sa mao nga mga sudan na mo no. Ug karon kay andam naman gid ang tanan, so sa pam nato gipaabot tara kaon ta. Luping ni siya to kan. Ya. Man, asos. Out. Asos ba to? Mo tingga po kay kamera, ganahan ko to. Kini lang. Tinamot pa. Hindi ka pwede magtimi-timi kay nahuma naman og paniud to, syempre lagi na saging sa katapusan no. So kaon tag saging para pabahi sa mao nga mga tuhod ba. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa akong video no. So kay mao na man ang katapusan sa akong video karon. So salamat kayo. Bye-bye guys.